Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility. And end. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord Jesus Christ and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son,
and of the Holy Spirit. Amen.
family.
Sa ngalan Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanin. Ano mahimo kitang angayan sa paghalad sa santos nga misa, atong hinulsula ng ato mga sala. Kaloy alta kita sa Dios sa makagawom sa tanan, ug pasayloon sa ato mga sala, dadong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagawom nga Dios, dungangi diri kanamo ang imong mga hatag, ug ipahigayon sa kalinaw ang among mga panahon, tungod sa pangamasa imong santos nga si San Nicolas. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug gariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Gikan ni Pablo apostol ni Kristo Jesus tungod sa pagbuot sa Dios ug gikan ni Timoteo nga atong igsoon. Alang sa katawhan sa Dios sa Colosas nga ang mga buotang igsoon nato diha kang Kristo
Maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus, ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayran ninyo kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa pagkadungog ninyo sa grasya sa Dios ug pagkasayod sa matuod nga kinaiya niini. Nakatunan ninyo kini gikan sa Epafras, ang atong minahal nga katabang ug buotang alagad ni Kristo. Gisuginlan kami niya sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Ako sa masaw sa kabuhi nga kahoy sa olibo, diha sa balay sa Dios. Nagasalig sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ikaw kanunay, tungod sa tanan nga imong gihimo kanako. O gisangyaw ko ang kaayo sa imong ngalan, at ubangan sa imong buotang mga alaga. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog ang tanan. Alleluia, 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 alleluia.
Ginoo madakal niyo ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nidira si Jesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simon. Niadto higayuna gihilangtan ang ugangang babae ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat. Gihiwasan ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasawom-sawom na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkanlaing balatian midala kanila ngadto kang Hesus ug iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa ug giayon niya silang tanan. Gikan sa laghang mga tao nanggula usab ang mga yawa nga naninggit ikaw mao ang anak sa Dios. Ug gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon kay nasayon man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang na sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyahang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa ilang mga sinagoga sa Hudiya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong adlaw maigsoon mo'y unang adlaw sa ato ang nobinaryo, pagpangandam alang sa kapistahan sa atong mahal nga patron, si San Nicolas de Tolentino. Karong adlaw sa mga igsoon mo'y unang adlaw sa pagsaulog na gitawag sa tibok simbahan nga celebration of season of creation. Ang pagsaulog sa panahon sa may creation. Kabuhatan. Kabuhatan sa panahon sa pagsaulog sa panahon sa kabuhatan. Season of creation. Ang tibok simbahan nangandam ining maong kasaulugan nga magsugod karong adlaw hangtod gayud sa Oktubre 10. Nganong gitakda man kining maong kasaulugan o kalihukan mga igsoon aron mahatagan og higayon ang katawhan sa pagpamalandong sa kahimtang karon sa atoang kinayahan sa atong kabuhatan. Wala na ta makinalang mga eksperto kung unsa nay kahimtang karon sa atoang kalikupan sa ato ang kabuhatan may ison sa kita mismo taon nakasinati na sa dako kayong kalainan sa ato ang kalikupan. Lahi na gyud, gusbat na gyud, nadaot na yung maayo ang atong kabuhatan mga ison. Gani ang atong Santo Papa aduna siya gisulat, gitawag kini og mga social encyclicals. Ang uluhan ini Laudato Si. Tingali nakabasa mo ini o nakadungog lang biningalala may igsoon sa nahimo na kani siyang popular nga sinulat sa atong Santo Papa. Ang mga Santo Papa nagulat sila sulato nila mga igsoon sa gitawag ning social encyclicals nga diin ipakita Santo Papa unsa may dagko kaayong mga isyu nga giatubang sa kalibutan. So niining iyahang Laudato Si, iyahang gihisgutan mga igsoon ang kahimtang sa atoang kalikupan. Gani niining maong sinulat ni Pope Francis iyahang gisaway
kanang gitawag og consumerism and irresponsible development nga maoy nakakusbat sa atong kabuhatan. Unsa man ang consumerism? Kalabang sige na taga-consume ba? Sige na tang gakaon, gagamit. Unya, wala na to hatagin ako gibugaton, unsay mahimong samputanan. Kay kining kalibutan, ang kinaiya sa kalibutan, matot pa ni John Paul II sa usas mga kinaiya sa kalibutan ron is very consumeristic ang ato ang society. Natungod ni sigitang nag-consume, bisag dili nato kinahanglan. Talaga mga butang nga di nato kinahanglan mga igsoon. Sa proseso sa ato ang kanunay gamit, kaon, ay nagusbat ang ato ang kinaiyahan. Diba? O, irresponsible development. Tingali ka mo, nakabati na mo anang isyo karon sa Dumaguete 174. I-reclaim sa city government kining 174 hectares diyas dagat para ma-develop ang Dumaguete for development kuno. Ako ay pangutana, kang kinsang kalambuan? Whose development are they talking about? At the expense sa mga tao nga nagpuyo diyas dagat, sa mga gagmay mangingisda, kay ilaha mang giingon nga, hindi pa mo ana nga maka-generate man nag-employment. Ngayon sa naman po ko yung makatrabaho diha. Huwag na ana diha. Kanang mga unskilled workers, makatrabaho sila. Pila naman po kuno kabuok makatrabaho diha. Anyway, may isuon, klaro kaayo ang baruganan sa simbahan. Supak ang simbahan. Tungod kay daghan kayo mga scientist nga nag-estudyo kung unsay mahimong samputanan kung kinisya madayon. Imagine na ko ninyo ng 174 hectares ang i-reclaim. So, asam na taman na gawin? Ang mga kuandiha, ang mga marine organism, ang mga corals, matabunan. Kanang tao, mga mangingisda diya sa kuan, kanang diya pengos tibulan, porte na bahanang ng isda diha, gyud. Tinuod na pagkasulti maigson kay ako maigson sa mangisda madiasa, labi na mudagsang na ng malalangsi o kala mga tamban sa sporte yung naghanag yung kaayong. Maabot ko na usahay nagtag-10 pesos na lamang kilo tungkol sa kadaghan. Anyway, maigsoon, so ilang gikuan ang obispo kay klaro magyud ang baluganan sa simbahan through our bishop ug mga kaparian sa Dumaguete na sila musupak gyud ana gyud. Musupak gyud na. Gani karon dito ba ko sa Dumaguete ningon tong usa nako ka igsoong pare nga diha kunoy mga tao nga nanagtag kuno mga leaflets diha sa atubangan sa simbahan ug ilang giingon ang gihimo kuno ni obispo nakapabahin-bahin kuno sa katawhan. Very divisive kuno ang gihimo ni obispo. Niyo na po kuana nga, oy klaro biya po ng gihimo ni obispo. Kanang pagbarog sa obispo, application kana sa social encyclical ni Pope Francis nga Laudate Si. Kay unsa may naagi diha ang Santo Papa mayngon nga kinahanglan atong atimanon ang atong common home. Care for our common home. Kining atong planeta nga gipuy-an mao man ato ang common nga pinuy-anan, common nga balay. Usahay mga igsoon sa mamalanno magyuta sa ngano ni abot tayo ning punto
nga porti nagyong pagkagubaa sa to ang environment. Gano man. Tungod kay daghang mga tao a lot of people are indifferent about the problems of environment. Di naman po ta manumbaling, di naman po ta magpakabana, o di naman po ta mangilabot, bahala na diha. Kaniya ito mabitaw, diha ko sa Social Action Center, usa sa kuha mga trabaho, kanang pagpasabot itong mga mining nga kuha. Kabalo mo sa una nga, kining ato ang tibuok bukid, i-applyan naman igmina. Kaya daghang kayo dihang mga mina, mga silika, unsa para diha, ibutang mga igsoon sa. Kato ko sa usa ka parokya, gitungas na ako ng bukid, ginang ko sa usa ka mayor, kamo mga taga-simbahan, you are anti-development. Anti-development ang simbahan. Kay nibabag ang simbahan sa ilahang mga plano nga ungaro ng tibok bukid diha. Wa pa ta leksyon ang Basay mining industry sa Basay, pila man katuig to silang ga-operate? 25 years? 30 years? O sa mga kuno'y development nga nahatag sa katauhan? Ang lutupan sa Cebu for 50 years gimina. Unsa naman ang dagat ron sa lutupan? Patay. O sa'y maigsoon, malingla biya gyud ta. Malingla. So, kining atong hisgutan ron, kining celebration of season on creation, nagpahinumdom ka nato mga igsong tanan, kitang tanan nga, kinahanglan tang magpakabana sa ato ang palibot karon. Wala na ng panahon, wala na ng kinaiya bitaw nga, we are so indifferent bitaw. Kaya kita naman kung gihapoy mag-antos, gahapon, portig yung initag yun. Pagkasakita yung init gahapon. Diba? Bisag, walay scientist, gusulti na ito may igsoon. Kita mismo, nakakita o nakasinati ang pagkagusbat sa tuang creation. Munang, ang simbahan, pinagi sa itong Santo Papa, pipadangat ni ining iyahang sinulat, Laudato Si, paghatag og kahigayunan sa katawhan nga kita makapamalandong unsa naman ko'y panghitabo sa ato ang kalikupan. Kay very abnormal namang gyud. Diba? Flash flood, landslide, wildfire. Kanawa ng atong dagat, kaniadto katrabaho pa ko sa Bakong, sa Stella Maris, maghatag kog recollection, dako pang space gikan sa retreat house, mga to pa mislalom. Kayo ba makalakat pa mi pila pa na ka meters paingon Diyos dagat, ato mi dito magkuan. Mag morning prayer. Karon, wala lang yung kay bye-bye nga makita, kay pagdungaw nimo, dagat na. So mga igsoon, ang atong simbahan naghatag natong kahigayunan nga kita makapamalandong, nga kita usab makahimo og hiniusang baruganan batok nining mga efforts karon nga gub-on ang ato ang kalikupan. Diba? So ang atong simbahan naghangyo kanato nga sulod ining pulo ka adlaw starting today until October 10, gihangyo sa simbahan nga kita iyahang mga sakop magagahin usab og panahon aron kita magaampo alang sa atoang common home. Kay moabot unya ang punto nga ang kahimtang sa atoang kalikupan irreversible na gyud. Dili na gyud matabang. So, hinaot unta nga kita magampo alang sa tuang common home. Muna nga human sa tuang misa before the final blessing, ang atong oratio imperata, dili usata mogamit sa oratio imperata
alang sa COVID-19, kundili atong gamiton kining bag-o karong pag-ampo alang sa ato ang palibot sa atong creation. Hinaot pa maigsuon nga kitang tanan makahimo og iniusang kabaruganan. Atong ipakita sa tibuok kalibutan ug sa ato ang mga pangulo diha sa atong katilingban na kita nagpakabana alang sa kaayuhan. Na kita nagatimang alang sa kaayuhan sa atong kalikupan. Kay wala biya tayo laing balay na puy-an. We have only one home, and this home is for all of us to care about. Palihog manindog. Sama sa mga tao nga misalik kang Hesus, kinsa miayo sa masakiton o kadtong gipangyawaan, musambit kita kaniya nga puno sa pagsalig o pagtuo diha sa atong pagingon. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga magmakananayon kita sa pagsangyaw sa maayong balita, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa namunuan sa gobyerno, nga magmatinud-anon sila sa pagserbisyo sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ning COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalapwan ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kapahulayan nga dayon sa tanang mihalin na, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ka natong tarang nga kita maghayusa sa paghatag ug dakong pagrespeto o pagpanalipod sa atong common home, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagamong tunhay nga Dios, paminawa ang tagsa-tagsa namong mga pag-ampo ug lig-o na kami diha sa pagtuo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bounty of the earth receive and yield.
Our deepest thirst you satisfy. He who by his bread you sanctify, for you crucify. Mga igsoon, pagkabog kamo aron nag-aakog iyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagaom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa imong makamo. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga sila. O Ginoo, dawata ang mga gasa nga magihala diha sa imong altar, sa pangilin sa imong santos, Santo Nicolas, San Nicolas de Tolentino, aron sama nga imo siyang gihatagan sa himaya, pinagi ning santos nga mga misteryo, hatag usab kani sa imong pasaylo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos katunhay o makagawam sa tanan, angay o matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa talang dapit. Kayo mong gitugot nga magsadi ang simbahan diya sa pista ni San Nicolas. Sa inyon, ngayon mo kaming gilig-on, pinagi sa panag-ingnan sa santos nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan, pinagi sa mga pagwali. Gipanalitdan, pinagi siyang pangaliya, nga nakapahimot kayo kanimo. Busa, uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagaday kami sa imong kahalanglon sa wayhulong na pagingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit. Sa imong himaya, Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagamit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos ikaw Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos, ipadala ng Espiritu ang pagsantos ng mga gasa, ang mahimog nila kanamo, nalawas sa dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas o mihatang ningadto sa mga tinun-an ug ingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanino pag-usab, o mihatag ningat to sa mga tinud-an ug mingon. Dawata kini, o Panginom ka mga tanan, gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, alang kaninyo, o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabana, si Kristo mubalik namin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabandahon ni Kristo, naghahalag kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahios diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pare. Ilang nabiyosab ang mga igsoon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag, nga mong gipahanungdan ng santos nga misa, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni sa Lusiyang bana, sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo makagawang nga mahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturang. Amen. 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 Maigsoon ato yosahon nga ato mga pag-ampo nga ato sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gibilin sa atong manunobos. Amahan namo na nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, binisayuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namon, o pili mo kami itugyan sa mga panulan.
Luwasa kami sa dahitan. Mangayo kami kanimo Ginoo mo kaming luwason sa kanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaw malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami ng malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himayan, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo, lagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihata ko kaninyo. Ay tanawa ng mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahilusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Ato kari pakita ang timaan sa atong panaginig sa unay. Kalinaw na itong tanan, peace. Kalinaw ninyo diyas gawas o kamunas likod. Mahigsoon kay si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo ni ko ang
My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, magagaom nga Dios, kining langit ng bangkiti magligon o magdugang sa langit ng kusog sa tanan nga nakasaulog sa pangili ni San Nicolas. Amo untang bantayan nga dili mawala ang gasa sa pagtuo o maglakaw kami kanunay subay sa gitudlo niya sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog magluhod alang sa Oratio Imperata. Oratio Imperata, pagampo alang sa pagatiman sa kalibutan. Labing makagagahong nga Dios ana ikaw sa tibuok kalibutan ug anausab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibubo dinhi kanamo ang gugma sa imong gugma, aron among mapanalipdan ang kinabuhi ug katahom sa imong kabuhatan. Puna kami sa kalinaw, aron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usag-usag. O Dios sa mga kabus, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililhon sa imong pananaw. Hatagig kaayuhan ang among kinabuhi, aron among mapanalipdan ang kalibutan, ug dili among amungan, aron ang matahom lamang ang among itisok.
dili ang kahugawan ug ang kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tao nga nagpahimulos sa mga kabus ug sa mga bahandi sa kalibutan aron pagtagbaw sa ilang kahako. Tudloi kami sa pag-ila sa kabilinhon sa matag binuhat aron mapuno kami sa katingala ug pamalandong aron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa among pagpanaw nganha sa imong walay katapusang kahayag. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami diha sa among pagpakigbisog alang sa hustisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang paliog manglingkod. Sa misa na to ugma, September 2, alas 5:15, second novena sa San Nicolas, sponsored by Zone 3 and 4, Our Lady of Lourdes, MBG, Batugan, Biasong, Binyuhon, Kabanlutan Chapel, Kabaktulan Chapel, Social Security System Office, City Mayor's Office, Office of the Vice Mayor, Bais City National Science High School. Ugma pod ang ikaupat nga novena sa Blessed Virgin Mary. Ang atong celebrante ugma mao si Reverend Father Hichon Amahit ug ang lector Group B. Atong pasalamatan karon si Father Nilo Torres nga mao karon ang celebrante sa atong misa. Ang Ginoo manakan ninyo. Panalangin mo sa Dios sa makagawom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, dalo nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maigsoon mayong gabi natong tanan. Good evening, Baisanon. Sa Nicolas ng unahan, sa beltod ka tingalahan, init kami panabangan, karon og sa oras nga tanan. Sa Nicolas ng unahan, sa beltod ka tingalahan, init kami panabangan, karon og sa oras nga tanan. Ikaw langit sa daghang bituon, sa walay sakit nga kahayag. Ang daloy imong ipahayag sa mga nagsuko sa kagabion, sa Nicolas ng unahan, sa imo kami panabangan, karon sa oras na tanan. Ang maayong kinabuhi mo, nausuga na mahalala. Season of creation.
Creator of all, we are grateful that from your communion of love, you created our planet to be a home for all. By your holy wisdom, you made the earth to bring forth a diversity of living beings that filled the soil, water, and air. Each part of creation praises you in their being and cares for one another from our place in the web of life. With the psalmist, we sing your praise, that in your house even the sparrow finds a home, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. We remember that you call human beings to keep your garden in ways that honor the dignity of each creature and conserve their place in the abundance of life on earth. But we know that our will to power pushes the planet beyond her limits. Our consumption is out of harmony and rhythm with the Earth's capacity to heal herself. Habitats are left barren and lost. Species are lost and systems fail. Where reefs and burrows, mountaintops and oceans' deeps once teemed with life and relationships, wet and dry deserts lie empty, as if uncreated. Human families are displaced by insecurity and conflict, migrating in search of peace. Animals flee fires, deforestation and famine, wandering in search of a new place to find a home, to lay their young and live. In this season of creation, we pray the breath of your creative word will move our hearts, as in the waters of our birth and baptism. Give us faith to follow Christ to our just place in the beloved community. Enlighten us with the grace to respond to your covenant and call to care for our common home. In our tilling and keeping, gladden our hearts to know that we participate with your Holy Spirit to renew the face of your earth and safeguard a home for all. In the name of the one who came to proclaim good news to all creation, Jesus Christ. Amen.